Paris cake din tani. Ano daw? Ano ko dulin? Ako na ko naman. Imong kanjero kan. Ako amin ni no. Masak ang manok. Wa tamis na siya. Ikuha. Ako be. Kato lagi dire. Ay, You can make one. Yun na ako pako. Tiil. Ako ba? Edward nga. Nga kanang Iog. Pero happy ka sa amo ah kanang kuan. Tag ganahan ka paluto sa manok Bisaya. Oo. Dito kapuli na mo. Kabot ko ano. Kami rin nakahurot ni Alvin sa kabot. Living house out. Ami kato akong maguwang nga matay ato gini duko-duko. Oh iya, dili ko na manok iya. Bisaya. Wa naman kay dito sa Miss JR. Bimbo sa maagi mi diri. JR sa mi. Wa man sila manok Bisaya kuan man na ilaw sa malasaw na ila jud. Kung manok Bisaya lagi gapon. Mahal na sa duko-duko oy. Mahal bitong Ah, no, na bratuhan ko na. Pero Mahal na kayo sila mo dako ba Ah, sila di mo. ba tindahan nga ko maduko-duko pa yun. Dako jud. Arang-arang pang GR, ma'am, no? Oh, rara pero dili linatan nila. Dili. Manok Bisaya gyapon dili. Pero sa DR ko di na sa nakasod dito luyo tay. Ano naman? Ano may kapit niya. Pabay ka naman. Ano ba nila? Uy. Iba. Ni Oh, open lain tong tag-iya. Ni try guys nag-open atong Bimya, Bimya to bay no? Di ako kami bimbo na. Oh, kita ka atong ikuan ba? Bimya. Katong kita kana atong torta ni dak ni kuan naman sa lain naman tong tindahan ron. Dito sila. Nakapangaog gyud mi katong nang lakaw mi ngadto mi sa bunyag sa anak ni kuan mayet si Yoyo among gisakyan. Dito ni mi kinakaliwa tilaw sa torta kay lami man. Ah, Unya dito, ingon nga na ba niya ikuan didto, ma'am, na ami didto. So dito sila. Tapos kadiyot ra pagbalik na mo bimbo wa na. Nga mo to sa tuwa kaabang. Ikaw nga pero sila puyo dito gusto kuan. Kuan to wa so kabawi sila. Aldo kabawi. Ang karsi? Ay nagkuan ay nagbutag tindahan sa gawas. Abang ka 15 mil. Mao. Kuan pa, electric pa. Dirhit pa din. Ah, nya, di na kina. Nanglan sa kag usa ka helper. Oh, May kanang mukita kag 20 mil kada adlaw. tal kultur mo mga tao jud. Kultura niya. Ipa ko na lang. Kanang ipa na baksin. Ido. Ido, why no? Do. Ito di nam na kuan. Di ni minom. Pahilis ba, pahilis? Lisyo Dili siya minom. Pasyon eh. Di minom gabi. Si Ido? Pwede mo mga ligo? Ako di. Di mo mga ligo? Ligo pa eh. Ikaw maligo? Oh, ligo ka na. Dan pandi lang gumugod. Ay, si sabi ko magdagto fish kay di ko no swimming pool. Kuda ko mo kay na swimming pool oh. Di ba sinuso yung bana? Ting. Siya mo sinusabi ni Miss. Eh, balim oy. Ikaw ang gwapa niya imong bana arang-arang raman. Inana din na. Di na gumapir sa itsura. Ilaw ta sa. Sa batasan yun na. Tao na. Kasi lami ang. Kabaray ko yaw kay babi kay. Gwapo ra ba kayo ang anak kinabuyat? Sabi hanga ko sabi Lami ra ba niya? ni sayo. Ako lang nga po. Ila ni imong anak ni wa nga ba ano ay ko. Masakit, masakit. Gwapo, gwapa. Bi ipon tala na dire bi. Muna kay ko ibalik sa liro. Ayo ayo. Panghali ko diyan, hinayap ang magkaon. Ay kabalakon ang hotel na. Bawo ta mo ni ka kapag-hapunan. Yabot kay tagsugod ato tong babion kapag abot. Kay lag kay way. Ano ka nang duwa-duwa ba? Nilakas ko ng dosi. Ni, di ko ni ro. Dangon nila ko. Ako gyud sa ikol ba dito ba uli ko. Uli uli lima uli lima. Nandito sa napalit ako di dagat na nagrido. Hindi na nani taas kay dikuan. Nasan? Gamaran ko nasan. Napagpista maguna. Pero Pista ba? kasawon nimo ang Inom. green water act ba? Go pa mo sa green water act. Dito ang sa Tibayang 20 meters at iya gudod na. Na dito ka tutulog dali. Nya iko ra ni sa dire sir. Iko ra ni sa gobyerno. Abi abi abi. Wala ni. Lagi gobyerno ra ni dire. Di sa Hunas. Oh. Hunasan. Hindi na ibesa. Shoreline may tawag. Na dito gasunahan ba kaya? Na may daghang katis libutang. Mo kana. Kung kuanan jud ba? Daghang public kuan. Kiton jud ba kung kuanan jud. May MP sila din ito. Ha? Sir. Wala mag-imo maghugos. Ano mo to? Ano mo to? Birthday ng Eh, birthday na niya. Gitugan gani to sa pagkay itong ani sa pagkay itong ani itay no. Nahiro pa dito. Nito ba naman gani nga wa pa kainom? Unsa na ka ba kainom? Di kainom ka. Kainom ka. Tawagan na. Batason. Dili uy. Kamotes. Kamotes, kamotes, oy. Kamotes na man? Ako ka na. Nga ba kamotes? Sabi na ko, barko pa daw kamotes. Kamotes. Ang re dako dako ng dagat pinipito. Wa pa man jud ka nga kamotes no, nindot niya gyud kayong kamotes sa tuad. Nindot Nindot bitaw. kay sakyanan. Motor na nimo tibok dito ang kanang duha ka bits nila. Usa lang ko kasi. Kanang Na na tour na mi dito ay painom yung bimbo dito tag sa karidos. Kilat, mang Kumay. mga Yan ko sa karidos ay tag sa Ano itong biga mo? Ganti. Wa day kon wa do. Espaltado man. 28. Kamotes espaltado man kanang kanang guwe. Wala ka rin. Ito pag dayon ninyo yung Kuan sa nila. Oo. Ang airport at kuno man. Kamotes? Oh. Nga airport. Guwe gid ko nagkuan. Iya, lagi na sige na balik. Kan pranin na padagat sa. Kay pagadto na mo wami ka kaligo sa Santiago. Timing man Muna, ilang nagkatid guwe na schedule. Ay, sila nagkatid na Kay Gipasawad lami. Pero wami kaligo kay maabot naman sila atong alas 10. Ano hani, wala ko balik ko. Kita Bex na kaligo sa Gago nang burong. sa ngalan. Kay alam mo nga tuan sila mga Hindi nga dyan. puro man. Dito man dito puro. Tuyok man ang puro. Unang wala Kay sa diri Santiago. Sa Jago balik sa mga parang kadila. Lu kay to diyang mayor ang akong classmate niya. Ang taga Mandawi. Sa kadila. Tibuok sa Bana Jessica kung siya man dihas kuan niya. Nilansar og kapitan pag kuan, ang mayor pag I'll tell the world, I'll sing the song. It's a better place since you came along. Since you came along. Your touch is sunlight through the trees. Your kisses are the ocean breeze. Everything's alright when you're with me. And you're my favorite thing. Oh, the love that you bring. Well, it feels like I've opened my eyes again, and the colors are golden and bright again. There's a song in my heart. Atong tanaw no kung saan nalang gipanguha ha. Usroy. Hi. Unsa din yung gipanguha? Ha? Ah, wala din na diha. Ilang kuha gay ay unsa nga na na? Kay kay. Kay kay. Ah, na di diha. Nanguha sila kuan guys. Hi, hi mo sa akong vlog. Hi. Hi, na mga gwapa dire ah. Nanguha sila og unsa tinghan kay kay? Kay kay. Ano? Oh, di daghan dire. Pa pa may kuha. Di ko na mo gigit. Ah, gitipon ra. Gugmaya sa. Daplin raman. Ha? Dap dire ra daplin. Ah, wala na dito sa tunga. Naadag pa. Ah, dagko sad. Pero lisod kuha unsa kay tubig. Oh, kana ra na kong hunas. Ah. Wala ra di na. Ano na di pagpanguha guys og kuan kinhason. Wala rin ko diri pagi ko kakuhag. Ano man tayo mga kakuhag? Mo sad na. Aw na aw ukab. Kanindot sad sa murarag nagduwa-duwa na. Kugihan kay sila mga guys oh. Kugihan kay sila mangukay sa kuan, mga kinhason. O kayo na day ang kuan. Dagat aw bato. Dako na ning dagat? Oh, padong sa. Ah. Padong na day siya taob. Badi nanguha sila kinason badi. Lagi, lami nga kinason ilang kuha. Lagi nila man nagdaog sa banan. Kay kuno badi. Nga sila guys ay mga buotan ng bata makasud-an ang unyang gabi. Ikaw? Asa din ha din raman dol? Nay. Ah, sugod din layo Oh, di. nay. Katmong. Ah. Layo layo sa di eh. Pero sorry sorry rag po ng inyo ha. Wala dal dal. Classmate mo. Ah. Lingaw-lingaw ra. Why do pa ka ni kay? Na, ayan gi kumo eh. Lami na tinatong. Kuan man na kana man ang supsupon. Dili oy, pakita ra gani dong. Na. Aw, o kanang Mahalon man na ako. Kanang murag punaw ba punaw. Oo, kay doon. Amo to sa ilang nga na diri. Tag 150 ang kilo ana guys. Oh, mahal gyud na. Lami Dagko kay na. Ari kuno dire kay kuan dagko. Pero buya gin amang tubig. Guys, tanawan niyo ang tubig dire. Gamay. Oh. Tinaw kayo, limpyo. Gamay ang imong puti gamay di man na malubad. Sige naligo kay kong bidyuhan. Apple. Oh, nanami is birthday sa akong body. Mao ni si Buddy Elsa ang nag-free na kog cake mga guys. Mao ni siya nag-free na mao og kuan cake. Nya tora ang among Na ni bangka na mao kaon ay. Si Ma'am Tise, Red wine. Red wine og donut. Tinaw na sila kay batuman. Tinaw, dili ra mo. Dili tay kay malukapa tadi tay kitang duha. Oh, sige ma'am. Balag malukapa kitang duha. Hi. Hi ma'am. Di, oh, subscribe lagi na ako ma'am. Oh. 9X TV ma'am. Pwede na i-search sa YouTube channel o sa FB page. Usa may kuan? 9X TV. Aw Nets TV? 9X TV. Aw ni kanay ni. Oh, Aw nanay 79. oh, Nets TV. Ay, hindi gamay ay. Hindi, kaya labang tinawagin. Tubig guys. Ah. Kamulay kaligo, ako lang video ninyo. Kadung na dako ang tubig guys. Arira ko daplin guys, di ko maligo. Ha? Oh! Ne, adto naman mo sa laom. Magpa-video sila guys, magpa-video. Ako silang picturean guys, kaya magpa-picture sila. Diha na lang mo ay. Tell the world I'll sing a song. Diha na lang mo ay, palabig layo. Since you came along. Since you came along. Your touch is sunlight through my dreams. Kisses are the ocean breeze. Opens my favorite thing. Ahak. Ahak ko, nabasa ka. Well, it feels like I've opened my eyes Woo! again. And the colors are gold. Nabasa ko guys. There's a song in my heart. I feel like I belong. It's a better place since you came along. It's a better place since you came along. I see the whole world in your eyes. It's like I've known you all my life. You just feel so right. Ahak eh. So I pour my Nabasa no ko. Mga guys. Daghan din salamat sa mga ni-subscribe na ko. Napunan sa ako mga subscribers. Salamat kay ninyo mga guys kay daghan na ang napuno sa kuha. Hapit na mabot og 100. Thank you kayo mga guys. Thank you sa like and share and comment. Thank you sa kayo ninyo kay napuno-punuan ninyo. Salamat kayo. Ug hinaot nga dili mo mapulan og follow sa ako ang mga video-video mga guys. Malipay na kay ko nga mo subscribe mo comment. I'll tell the world, I'll sing the song. It's a better place since you came along. Since you came along. Your touch is sunlight through the trees. Your ocean breeze. Everything's alright when you're with me. And you're my favorite thing. Oh, the love that you bring. Well, it feels like I've opened my eyes again. And the colors are golden and bright again. There's a song in my heart, I feel like I belong. It's a better place since you came along. It's a better place since you came along. I see the whole world in your eyes. It's like I've known you all my life. We just feel so right. So I pour my heart into your hands. It's like you really understand. You love the way I am. And you're my favorite thing. Oh, the happiness you bring. Well, it feels like I've opened my eyes again. And the colors are golden and bright again. And the sun paints the skies and the wind sings our song. It's a better place since you came along. It's a better place since you came along. Now I'm alright. Now I'm alright. Everything's alright. Kana ako mga kauban, guys, oh, mga 'Cause gwapo. it feels like I've opened my Asa man liwat eyes sa atin? again. And the colors are gold. Wad. Nindot kay ang imong last nga picture, Wad, kay wa gid may nakuha. Wa gyud. Wa gyud. Lagi daan palagi. Pero salamat lang kayo, Wad, ha, sa imong pagka cameraman. Og salamat sa Wa de. Wa may nakuha. Pero katong primero na. Pero thank you kayo, Wad, ha, kay imong gida sa imuhang kuan, imuhang beach resort nga free. Free ra mi diri, guys, kang Edward nga diri nga area. Sponsor ni Edward. Sponsor by Edward nga og ni Edward nga ang linatang manok, wa na hurot. Wa na hurot ang iyang nilatang manok Bisaya, guys. Pertijong lata ah. Ako mga kaubang mga guwapa. Si Edo. Hello? Ah. Ah, tempo sa kay nagpicture kami. Ako gyud nakakaon pila ni booking. Sige. Sige, ako i-text. Na ako gipa Dili na sa bit balik. Way nire kuan napay kuan Linda napay red wine. Linda ba eh? Oh, Linda, Dilia. Oy, pwede ko rin bulon ilang ngan ko. Kani kutsilyo eh, ana. Kuyawan ko, samad niya ko. Gigutom nung takaron. Kutsilyo ba iduot na lang sa ilaw, ihog na lang ang kuan. Di ayaw lang sa kayo ko ano. Ato lang yan sa ano. Wakay ka ng kuwan, wakay ka ng fish knife. Wa dyan. Hindi mo ko tira. Ano ko palihan ako. Uy, manghimasa ka na ay. Grepo diha. Ay, Man naman siya. Di mo manghimasa. Mana na, Tambal na himasa siya. na. Dere na siya diha. Mahilig kami tambal ng dagat ko. Ano kami dito sa mo. Iduot ko na doon. Iduot na lang ba? Wad, namalit ta diri, Wad ba? Pwede pud, Wad. Oh, Hinaya lang kay para dili mo ulpot. Oh, kana. Oh, eh, hinaya lang kay para dili mo ulpot. Uy, ayo kung sa kilala kay. Uy, daw sa ramot masamad. Iduot na lang, iduot. Iduot na lang. Ah, oh, mura na. Yeah. Kuya ka nas kamot ng inana. Managin na lang taga. Ah, sige. Para dili ka mabungkag ba di buo. Ikaw, ari ko. Si Kuan ay nere. Nire. Come on over. Hintay. Huwag lang baso. Ay, pagkuha lang yung baso, idang ang baso. Ano baso dito? Akong yun kay tintin mo ako ng beer. Nabutob lamig ko siya. Kuray di lang mo inom ginuno. Palo, palo. Oh, sige magkakaw. Istorbo nimo? Ang talo ba? So, wa sa mo kini lang lang ganahan ba ang taning lupos nga ito. Ako ganahan kay ko anang itom. Yan ang luod ng Murag ako rin ikaon anak. Ah, paludluon mo niya balang di. Wala ayon ang taong luran. Balik ko kaon lupos ha. Mao gyud ako mga anak. Nami ang paludod. Wag yun ayon na magpaludluod. Kay kamo gyud alkansi. Paludluod mo. Mukaan ko Ako gyud bangin nun. Kamo gyud alkansi nang paludluod. Basket ang tanaw nimo babi. Basta ni unsa imong paano kani kani kani. Oh, ako man ang suko na makuha biya ng unudan Lami na. na ma'am. Sulan ko. Wa jud koy mausik aning kuan mao nang kanang magkaon ko ani dugay kay kumahuman. Motos Jessica pud ay. Jessica ba may? Ano? Katong Jessica wa kamo. Wa. Ano ko kusina. Babi ni kuan. Kani nani mamo mahalo gud na. Asa gini mga nani nani ay alam pa namo ang kag. Lingaw jud kay siya. Pero yung nan good. Ano? Do, kan dari do. Do. Do niya. Ay, ay, ay. Lagi na ni basta imong buhok, ma'am. Ngaon mag-usab. Lami kanon ng nga kaha. Kasi kaha sir. Kung adto mo mga nito kaha may sudlan ani. Kahaan lang sudlan. Lami, Oh. lami. Lami ang kuan kay kaha mo siya. Asa ang mga tanan bisag unsa imong orderon ma'am. Kanang ilang Oh, Oh. Kanon kaldero. Pero Kaldero, kanon kanon. gamay ra sad mo, ang kanon nila naa sila cup Gamay. nga Katong gamay. kanang tag sa pod. Barato ra. Pareha na siya sa kanang Rico's Lechon, kanang Oh, kaldero. Lechon tarong hunag ako sa bukadan nga kaldirong gamay. Rico's Lechon. Kuan sa Robin, kanungdong ka Robin ka tuwa. Pwede maka kuan kag isda, pwede nimo ipatuwa ang o, pwede nimo ipasugba ang kuan. Katong kaming Mario, ilang gituwa ang ulo, ilang gikilaw ang lawas. Lain siya glami no. Lain siya glami kare. Lame na siya. Brand. Sige. Mas mahal-mahal to siya. Usa naman nakabuok na bilin. May laing Tamis California na siya. red. Dili. Dili. Oh, pareha, ako lapos barato. Oh, mas di mo ko ganagtamis mo ganag ko California red. Ang bilino, tamis naman ang bilino. Asa na bilin? Nilargo biya mama na pagkubra niya senior kay unya pa ta siya magkubra nga yuli na. Kasi uli daw. Di nani kung ang lapukon gawas kung ang hangin padung diri di kahapit ka kaliko kay dagko ang bawod. Dagko pa ni. Oh. Nitunog ba mi bimbo? Ay wa mi mga anay kay lapukon lagi. Pilit pa pilit. Nakaadto di kami. Pareha dito sa tong. Oo sama. Katong kuan. Golden Sands ba? Medallion ka? Ah wala oy. Abi na ko katong atong kuan. O dan bantayan. Mabitaw nang gi-develop nila nindot nga sila murag kanang kuan, murag lake gamay. Nga pwede ka kapadling. Unya na sila pool, na sila mga kuan, ibawi lang nila ba. Pero dot ini dinner nimo nga dagat. Tungit-ngit sa kanya itong dinner. Ako bahala ko pool basta nindot dagat. Kung mabatan-on kita Kuha jud tayo. pool. Di lang ko nabunuhan. Di lagi na ko mo tang state sa ko ko. Pero type lang ba? Kung gamay ka sa State sa gyud siya niya. Tanganin mo kanang infinite pool. Awa na eh. Kung pool ang dagat. Di wara kay kato siya sure naman to siya dito. Wa ka kana ulit eh. Sure naman siya tanaw niya. Sure naman ito siya dito. Di na katandugo ang sure. May natamay buong dito sa Siya danon naman, ko. Still sa lang kay. Almost half raman sa inigtaob yun niya almost half man sa area sa yuta gyud. May babutan ng tubig. At least ang half niya mo kitchen, ano, restaurant pa. Sa taas ra ka daanan, ano mo. Ay, igor ako sa namang gambin mo. Kung naay mga ligog ko, ano, time na sila unsa. Puhon-puhon, may plano. Sige, may akong pagdra ko siya. Patanawa niya si Joe dito, patungatan akong saon. Katong kung i-pair, mura man ko na Oo, mao lagi. I-pair para dili mo destroy kung niya. Oo. Bawod niya. Na, kung taob siya, Eh kung imo kong i-siwo, oh, sige, madugay makuan. Makatuig. Maguba ang kong siwo. Ang gusto sana ko Joe, nga ko anak ko, natural na gyud aliyan. Kaya ba ni bang natural yan ko? Kani ilan naman ang gi-develop, ilan naman gi-recraft, pa naman ilang murag seawall nila diha. Ang makikita karon eh, makita na to ni. Dito na papadong para pabor. Why ka? Di mo mas stress nga. Ano lang, magkadog kita di kagabi ibig. Gabi ira. Ira. Dalian na ilis oh. Katugtan ba? Maana day. Padulga gid. Ana day darling. Kan ko sabi. Te. 9. Out! 8. Dahil paano ba siya malamig? Kinamagkaon. Ano sa Gusto na kayo ko eh. Gamay ba nagipon si Gamay? Gamay ra sa nagmasaktan. Elsa, ang imong hinuwaman ay I'll tell the world, I'll sing the song. It's a better place since you came along. Since you came along. Your touch is sunlight through the trees. Your kisses are the ocean breeze. Everything's alright when you're with me.